1:12 abot sa 18. Nagaunuhan kani sa pagsulay o pagti. Bulahan ang tawo nga magbarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi o ganti nga gisaad sa Dios alang kaniadto nga nahigugma kaniya. Unang usa ka tawo tintalon dili siya angay mingon. Kining tentasyon gikan sa Ginoo kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tawo hayluhon og danihon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og